Hello. How are you, dear viewers, supporters, friends of this program? I am always hoping and praying that you are in the best of everything. But then, if you have problems, remember, God is bigger than our problems and will help us overcome these problems. Mo yun na kanunay ang ato ang una-unaon mga dear viewers, supporters of this program, nga ang Dios na kanunay magatabang magauban kanato. So niining kagabion ato padayonon ang ato pagtuon sa bag-o na usab nga topiko na naguluhan the nature of man or what is the origin of man. But before that, magampo ta mga kaigsuonan ato iduko ato ang ulo sa pagampo uban ni ako ninyo. Father God in heaven, kami nagadangop diya kanimo kay kami nagaila nga ikaw among Dios ug among manluluwas ug maabot nga hari Ginoo sa mga Ginoo. Ini kagabion among gitugyan kanimo ang pagtuon ning another topic nga adunay dakong kahulugan sa amo ang nature as man. Tabangi kami Ginoo, buligi ang tabangi usab ang mga viewers kung unsa man ang mga sirkumstansya nga ilang ginaatubang hinaot ikaw magatabang kanila kung asa das balatian ikapang ilang lawas kung ano na sila financial difficulties, provide them, O Lord, sama sa imuhang gisaad. Kung doon naman sila mga personal nga mga concerns, hinaot ikaw maga-comfort kanila. Tabangi kini mao nga programa nga makalabot pa sa mga katawhan aron sila makabati sa imong mga pulong. Hugasi kami Ginoo sa among kadautan ug panalangin ang mga gadgets nga ginagamit nga kini amahan walay mga malfunctions hangtod matapos ang pagtuon. Kay kini among ginapangayo sa pangalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. So, what is the origin of man? Unsa man gyud ay ang gigikanan sa tawo? Unsa may iyahang nganong nalungtad siya des kalibutan? Dunay duha ka teorya mga kaigsuonan. In fact, tulo, no? Okay? Pero atong i-discuss diri karon ang duha ka teorya, evolution theory o ang the biblical story of creation. So, diha ta mo focus mga kaigsuonan. Kaning evolution theory, nabase kini sa teorya ni Darwin, Darwinism. Darwinism is a theory of biological evolution developed by the English naturalist Charles Darwin. Natao siya atong 1809 ug namatay atong 1882. And others, ato padili lang si Darwin ang nagtuga ni ining theory of evolution mga kaigsuonan, stating that all species of organisms arise and develop through the natural selection of small inherited variations that increase the individual's ability to compete, survive, and reproduce. So ang ilahang teorya na ini mga kaigsuonan nga ang tanang organismo, tao man, mahayop man, mga tanom o unsa pa dinha nga ning tumaw sa kalibutan, kani sila nagdevelop kuno sa usa ka gamay nga sahi, no, nga organism nga pinaagi sa natural selection na nadala nila o na-inherited nila ang lain-lain nga mga abilidad aron sila mabuhi o magpadaghan diri sa kalibutan. Mao nila no nga gikan kuno ta sa usa ka small microorganism unya through the process of natural selection naka-survive sila sa kalibutan. Sakto ba ka na mga kaigsuonan? Kaning picture dira mao ni siya si Charles Darwin mga kaigsuonan. Kung nakita ninyo dira sa screen nato, mao na ang itsura ni Charles Darwin. The theory of evolution, however, mga kaigsuonan, does not harmonize with the biblical account in the creation of the first man and woman. So ang teorya ni Charles Darwin og iyang mga kauban kontra kini sa teorya nga gihisgutan dira sa Biblia mga kaigsuonan. Unsa ang sinugdanan sa tuga sa unang lalaki ug unang babae sa kalibutan. Base mga kaigsuonan sa Biblia nga atong mabasa sa Genesis, no? Genesis 1 verses 26 to 28 unsay giingon diha? Then God said, "Let us make man in our image according to our likeness,
Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. Then God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply. Fill the earth and subdue it. Have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every flying thing that moves on the earth. Genesis 1:26-28. So, ang Dios, dire sa Genesis mga kaigsunan, naghisgot, naging siya maghimo, tagtawo, nga sama sa atong larawan, sama sa ato ang hitsura. Wala siya maingon nga maghimo tagtao nga hitsura sa unggoy, wala. O kaning maong tao nga iyahang gituga, niingon siya di sa maong bersikulo nga siya mo'y magdumala sa tanang isda nga naa sa dagat o sa katubigan, sa tanang langgam diya sa kahanginan, sa tanang mga kahayupan diya sa yuta, o sa tanang nagkamang nga mga hayop dira sa ibabaw sa yuta. O ang Dios mga kaigsunan matod pa diri, nag-ingon ngadto kanila, magmabungahon kamo, magmadaghan kamo, punon ninyo ang tibuok kalibutan ug inyo kaning atimanon. Kamo ang adunay pagbulutan sa mga isda sa dagat, sa mga kalanggaman sa kalangitan, o sa tanang buhi nga nagalihok diya sa ibabaw sa yuta. See? Ang tao gituga sa Dios nga pareha sa iyahang hitsura. Kung unsay atong hitsura karon mo po na ang hitsura sa Dios mga kaigsunan, og sila ang gitagaan o gahom nga magdumala sa kalibutan nga unsa gihimo sa Dios. The biblical story of creation versus the theory of evolution. Kaning teorya o istorya sa Biblia mga kaigsunan maitungod sa paglalang, o ang teorya sa evolusyon, asa may atuntuhuan, asa may mutuhuan, mga dear viewers. Pero sa atong pagtuon, atong gidawat ang giingon, it is written, nahisulat na. O pinaagi sa pagtuo by faith, we accept what the Holy Scripture says, and we share it to you, dear viewers. So para naman mga Seventh-day Adventist, mga kaigsuunan, kay galaan, viewers, nagatuo kami sa giingon nga nahisulat na o kani among gidawat pinaagi sa pagtuo kay mauni ang giingon sa Biblia ug amo kining gi-share diha kaninyo. Kay ngano dunay mga tawo karon nga ang ilang paguna-una ilang gituhuan nga sila gikan sa unggoy. Kakasin kuno nato ng mga unggoy mga kaigsuunan. Oo, may taong murag unggoy, pero ako dili ko motuo nga gikan ta sa unggoy mga kaigsuunan. Kay wa pa ko'y nakitang unggoy nga nahimong tao until now. When God created the world with all the fullness thereof, He made it out of nothing. So sa pagtuga sa Dios sa kalibutan, sa tibuok universe, wala sinugdanan, wala, it was out of nothing. He only spoke and it existed. Ning sulti lang siya og nahitabo kani pag-ingon nga niya nga let there be light o naa dayon ang kahayag. Pag-ingon niya nga adunay mga bituon, mga bulan nga mulungtad, yes mga kaigsunan, mo na account sa creation. When man was created, He made it from the dust of the ground. Paghimo niya sa tao, pagtugan niya sa tao, wala siya ingon ang tao gikan sa yuta mo tuhaw lang, o ang babae gikan sa sapa mo tuhaw lang, or mugawa sa liki sa kawayan. No, wala mga kaigsunan. Unsay giingon diri, sa dihang gitugan niya ang tao, gikuha niya kini gikan sa abog sa yuta. The fullness of the Godhead, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, created man in His image. The fullness of the Godhead. Sa ato pa, ang kaupnganan sa pagka-Diyos, usara ang Diyos, patulos siya ka personas may kaigsuunan. Nagiusa sila, the fullness of the Godhead, ang pagka-Diyos. Sa Diyos, iyang naghiusa para tugahon niya ang tao nga sama sa iyang larawan mga kaigsuunan. So naingon diya sa Genesis 2:7, the Lord God formed man of dust from the ground. So ang Diyos, ang Ginoo nga Diyos, giumol niya ang yuta gikan sa abog
sa yuta, sa ground mga kaigsuunan. Okay? So, ang Genesis naman 2:15 ingon diri, and the Lord God took the man and put him into the garden of Eden to dress it and to keep it. So sa diha gituga sa Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, pagkahuman yung tuga, matod pa diya sa Genesis 2:15, gibutang niya ang tao didto sa tanaman sa Eden. Aron iya kining atimanon, iya kining bantayan, iyang dumalahon mga kaigsunan. So dito sa garden sa Eden, dunay part dito nga dunay garden, tanaman nga dito sila gibutang sa Dios mga kaigsunan. Man is the masterpiece or obra maestra of God's creation as we are created in God's image. So kita mga kaigsuunan nga gituga kita sama sa itsura sa Dios. Doon natay mata, everything na anato mao po ni ang iya sa Dios. So iyatang gituga sama sa iyang larawan. Lahi kita, hiumol kita mismo gikan sa abog sa yuta sa iyang kaugalingong mga kamot. Wala siya moingon nga parehas atong nagtuga siya sa kawanangan, sa tubig, sa mga adlaw bulan, no, wala. Pagsulti niya ning tumaw lang sila out of nothing. Pero ang tao gikan siya sa something mga kaigsuunan gikan sa abog sa yuta. So, are we not happy that we are not patterned after animals like apes? O, diwa ba ta magmalipayon nga kita di ay wala tama masunod atong itsura gikan sa mga hayop sama sa mga dagko nga mananap nga mga unggoy, as what the evolutionists claim. Kaya mo manigiingon sa mga theorists, no? Sa mga evolutionists, nga gikan rata sa gamay nga may nga organism. No, we are not. We are special creatures of the supreme being, God of the universe. So kita mga kaigsunan, pinasahita nga nilarang sa Dios nga pinakadako, supreme being nga mauni ang Dios nga nagtuga sa tibuok universe mga kaigsunan. So unsa day kita? We are the masterpiece of God mga kaigsunan. Ang mga painter, doon na gila sila gitawag og masterpiece. Doon na sila pinakamaayo nga gihimo nga painting. So sa tanang gituga sa Dios, kita ang pinaka-special mga kaigsunan. When man came out or created by God, is perfect in beauty, intellect, stature, and all aspects of his humanity. There was no flaws whatsoever. He enjoyed the companionship with his maker and the world created for his dominion, nurture, and care. So sa diha nga ang tao, buo sa iyang ilong, nahimo siyang buhi nga kalang mga kaigsunan. Perfect siya, hingpit ang iyang katahom. Pinakagwapa si Adan o si Iba ni atong panahon ng mga kaigsunan. Perfect ang ilang intellect, ang ilang kaalam, pero hingpit. Ang ilang physical stature mga kaigsunan, hingpit. Tanang aspeto sa iyang pagkatao, hingpit mga kaigsunan. Walay apan mga kaigsunan. O labaw sa tanan, siya nagakalipay pagpakig-uban sa iyahang manunuga. O siya mo'y tulinan, gitagaan og otoridad, kagamhanan para magdumala sa tanan nga binuhat sa Dios nga iya kining atiman. Okay? Sa creation of man mga kaigsunan. Ingon ganiha dito sa Genesis 2:7, and the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. So gikan sa abog sa yuta, giumol kita sa Dios sa iya mismo nga kamot, pagkahuman nga napurma na niya nga sama sa iyahang larawan ang tao nga gikan sa yuta, iyahang gihuypan sa buho sa iyang ilong ang maong tao o ang maong image nga iyang gituga gikan sa yuta, nahimo siyang buhi nga kalag. Ikaw ug ako mga kaigsuunan, dear viewers of this program, ikaw di ay ang buhi nga kalag. Kay pag huyop sa Dios ngadto ka Abraham, katong maong yuta nahimong buhi tungod sa gininhawa sa kinabuhi nga gihatag siya sa Dios. So naglakaw-lakaw si Adan, then later on si Iba, nga sila ang mga buhi nga kalag, living soul mga kaigsuunan. Wala ta gahuna-huna ang uban nga kanang soul mo na maglupad-lupad, dili kita day mga kaigsuunan ang
kalag nga buhi mga kaigsuonan. What is the Bible meaning of the term soul? Unsa dining soul? Unsa dining kalag? According to Greek philosophers Socrates and Plato, the soul is immortal. Mao ni ilahang una mga kaigsuonan. Matod pa ni Socrates ug ni Plato, ang kalag di ay kuno immortal, walay kamatayon. Si Saint Augustine, a leader of the Roman Catholic Church, said the same. The immortality of the soul is contradictory to what the Bible says. So, Socrates, si Plato, si Agustin, nga usa ka dako nga leader sa Roman Catholic Church, mao ni ilahang pagtuo nga ang kalag walay kamatayon. Pero ang maong tudlo dahil mga kaigsuunan, supak sa nasulat sa Biblia, sa bag-ura nato gibasa sa Genesis 2:7 mga kaigsuunan. Supak ini. Unya, ang maong tao nga nagpuyo dito sa tanaman sa Eden, gitagaan sa Dios og kagawasan. Gitagaan sila og freedom. Gitagaan sila og power of choice. Gitagaan sila og intellect sa ako nang giingon og perfect stature, physical stature. But in the garden, aduna dito'y usa ka kahoy. Ingon diri sa Genesis 2:17, but of the tree of the knowledge of good and evil, thou shalt not eat of it. For in the day that thou eatest thereof, thou shalt surely die. So, ang tanaman sa Eden, nga gipuy-an sa tao, nga diin gibutan sila sa Dios, puno sa tanan nga nilang panginahanglan mga kaigsuunan. Mangutlo lang sila o mga dahon, herbs, mangutlo lang sila prutas, kauno nila, manguha sila mga nuts, kauno nila. Mao na original diet sa tao, ang plant-based diet. Herbs, nuts, and fruits. Manguha lang sila mga kaigsuunan, mabuhi na sila forever. But sa maong nga garden mga kaigsuunan, gibutang usab sa Dios ang usa ka kahoy. Kahoy nga gitawag og kahoy sa kaalam, sa maayo ug sa dautan. Kay dito matest sa Ginoo ang loyalty sa tao. Kay niingon siya, ayaw kamo pagkaon ni ana, kay sa adlaw nga mokaon kamo sa bunga ni anang maong kahoy, mamatay gayud kamo. Sigurado gyud kamo mamatay, ingon ang Dios. So, 3 Hebrew words in the Old Testament and 1 Greek word in the New Testament are rendered soul. So they are, so na Hebrew word sa Old Testament time o sa New Testament ay Greek word, niining gitawag og soul or kalag. Una, unsa man ni siya? Nishama. Kining nishama mga kaigsuunan, gigamit ni siya kausa lang diha sa Old Testament. Nga makita nato sa Isaiah 57:16. Ang last part ana dingon, the souls which I have made. Oh, mao ni siya dito sa Isaiah 57:16 nga iyon ang Dios, ang kalag nga akong gihimo. Okay. Ang kalag nga gihimo sa Dios mo na ni Shama. Unya dito pud sa Job 30:15, ang word po nga gigamit sa kalag is ni Diba. Kuano sa ni siya gigamit siya kausa lang sa second part sa maong nga text. They pursue my soul as the wind. So ilang gukod ang akong kalag sama sa unsa kuno hangin. Nabay kalag nga magukod sa tao? Wala. No? So, ang kalag, mauni siya ang atong lawas nga dunay kinabuhi. Ni Diba na siya makaigsuunan diya sa Job. Ang ikatulo is nipish. Nga kini siya, makita nato diya sa entire Bible, Old Testaments, nga 752 times gigamit. Unya, doon na siya 43 ka other words po. Nipish mga kaigsuunan. This is the only other word in the Old Testament sometimes translated soul. So kaning nipish, ni Diba, o kung sa itong usagani mga kaigsuunan, ang nishama, mao ni siya mga Hebrew o Greek word nga nag-refer sa kalag. Okay? So, ningon diri, ang kaning soul nga gitawag, ning appear og 752 times sa Biblia, unya 43 other words ang na-attach ni. Okay? So, the nature of man, no? Diya sa psychology, dingon niya ang tawag, suchi or psyche, is the corresponding Greek word in the New Testament, which occurs 105 times and is translated by 6 different languages. So, katong kaniha mga kaigsuunan, nga atong gisgutan ni Shama, ni Diba, o Nifish, mao to sila ang Hebrew word.
for the word soul. O kanina pod ang psyche, mao ni siya ang sa Greek word nga nagkahulugan og soul mga kaigsuonan. O gigamit kini 105 times o gi-translate sa 6 different words mga kaigsuonan. Kaning suchi or psyche is the seat of the feelings. Mo ni ginatun-an sa mga psychologists nga kaning suchi or psyche mo ni siya ang naadya ang ato ang pagbati, ato mga handom, desires, affections, aversions, our heart, our soul, the human soul insofar as it is constituted, that by the right use, kini siya gakahulugan o kalag mga kaigsoon. So diya kuno sa atong kalag, matod pa sa siyensya, matod pa sa psychology, sa mga Grigo, naadira ang atong pagbati, atong handom, pag tanan-tanan naadira. Okay? We believe that our sight is in us. Okay? Kita, mao kana mga kaigsuonan. Okay? So the Bible definition for soul is varied. So ang pag-define, paghatag kahulugan sa word nga soul mga kaigsuonan, lain-lain. In some places, it speaks of the soul as the life of the individual. So lain-lain na yung paggamit nining soul na ay gigamit kini kinabuhi so sa katao. In other places, as the living person. So naapoy kuan nga gigamit siya nga tao nga buhi. Instead, other verses, soul refers to man. So lain pod ang gihatag nga definition sa soul kay kini nahitungod sa tao. The soul may refer to the affection of love or love of an individual, the dead body of a person, or the spirit of man. So, ang soul nagkalain-lain iyang paggamit. So, pwede ni siya nga ang soul refers sa pagigugma, pagbati sa tao, or sa patay nga lawas sa tao, or ang spirit of man. Meaning, ang lawas nga dunay kinabuhi mga kaigsuonan. But, nowhere does the Bible use the term to indicate the entity or personality that can live an immortal existence apart from the body. So, ang Biblia naghisgot gayud nga ang wala magpasabot nga kaning ato ang lawas mabuhi siya or ang ato ang kalag, okay, mapika siya, lahi ang lawas, lahi pod ang gininawas kinabuhi. Kinahanglan sila magkuyog to form a living soul. So the material plus the breath of life, mao kana ang living soul mga kaigsuonan. O wala naghisgot ang Biblia nga kanang soul o kanang breath of life nga naa nimo is immortal. Wala na siya mga kaigsuonan. Kay ang lawas plus the breath of life, kinahanglan magkuyog. O wala na ang usa, dili mapuslan mga kaigsuonan. Okay. So what are the dimensions of man? Ang lain-laing aspeto sa tao mga kaigsuonan. Naatay physical, kani atong lawas. Natay intellectual, ang atong pangutok, ato ang mga ka-bright nato or ka-stupid baron. Mental capacity na nato ang paghuna-huna, moral pag-ila sa maayo ug dautan, economic kay tungod sa pangwarta pagkinabuhi, social ato ang relasyon sa ato isig katawo, atong pagbati emotional, and spiritual atong relasyon ngadto sa Dios. So mao kani ang lain-lain nga dimension sa tao mga kaigsuonan. Social dimension, it concerns for the values, the norms, rules, and roles, one of the greatest sources of influence on human behavior, emanating from the cultural dimension, relating with fellow human beings. So, kaya atong social dimension, paano kita nakigrelasyon sa ato isig katao? Sa atong pamilya, sa atong friends, sa atong co-workers, mga tao sa atong komunidad, mga kaigsuonan. Social. Man, naingon dira sa usa kanta, no man is an island. Walay tao nga nag-inusara. We need one another. That is our social life, mga kaigsuonan. God said, si ang Diyos mismo nag-ingon, that it is not good for man to be alone. The reason why we have to build relationships with other people, the triune God or Godhead, though one but have distinct personalities. So, dili maayo nga ang tao mag-inusara. Mao na nga ang rason nga kinahanglan magtukod kita, muugmad kita og relasyon sa atong isig katao. Kay bisan pa ang Dios, usara ka Dios,
apan doon na siya tulo ka persona, lain-lain nga mga personalidad, mga kaigsoon. Another dimension of man, ang physical, kanitong lawas, the material body, which composes the anatomy and physiology of the body, which should be taken care of and not to be abused with vices and other harmful elements, as this is the temple of the Holy Spirit. We can read that in 1 Corinthians 6:19 and 20. Sa physical nga kaimtangan, mo ni ang material lawas nato mga kaigsuonan, nga gikinahanglan nato ati manahon. Kaya naa diri ang anatomy, lain-lain nga mga organs, physiology, ang lain-lain nga functions sa atong lawas, nga gikinahanglan nga atong ati manahon. Kay kini atong lawas, templo kini sa Holy Spirit, mga kaigsuonan. Dili ni ato muna ang tao mingon nga magbuot man ka ako maning kinabuhi. No, dili na imong kinabuhi, hinulaman ra na nimo sa Dios ang gikan sa imuhang tumoy sa imong buhok hangtod sa dapadapa nimo, wala kay imo ana mga kaigsuonan. Okay, so another aspect, dimension of man is moral. We should know what is right and wrong. We should know what God commands us to do. Kaya ang iyang law is about morality, mga kaigsoon. So, mauna, ang usas dimension sa tao, pag ila sa maayong dautan. Kung ikaw taong immoral, dautan imuon. But if you are moral person, maayo ang imong paghimuon. Man knows what is right and wrong because of moral dimension. Ang tao, mga kaigsuunan, makabalo siya unsay insakto, unsay husto, ug unsay dautan. Tungod kay naa na sa iya, naka-embed na sa iya hang huna-huna, kay diha atong seat of intellect kung unsay maayo ug dautan. The intellectual dimension encourages creative, stimulating mental activities. A well person expands his or her knowledge and skills while discovering the potential for sharing one's gifts with others. The mind should be continually exercised just as the body. So sa ato ang utok, mga kaigsunan, gitagaan tagkaalam sa Ginoo para madasig ta mga makahimo kitag, maka-create kitag something, mga kaigsunan, para ang ato ang mental activities aktibo, mga kaigsunan, na atay kagahom mga atuan na siyang pauswagon, expand our potential, mga kaigsunan. Mao na ang tao sa kalibutan, lain-lain og mga talento or gifts. Uban good singer, uban speaker, uban painter, dancer, whatever. Ang uban maayo sa gadgets. Ang uban maayo sa mga visual nga mga buta, mga kaigsunan. Pagtan-aw nila, makuha dahil nila, mga kaigsunan. Ang uban maayo sa logic, maayo kay sila muhatag og rason. That's why ang uban nag-abogado. Oh, ang uban maayo mo care. So those are the different gifts nga gihatag sa tawo, gikan sa Dios ngadto sa tao aron iyang mapuslan, maugmad niya kini para sa iyahang unsa kauswagan sa kinabuhi. Pero ang atong intellectual, mga kaigsunan, capacity dapat nato i-exercise, mga kaigsunan. Dili nato pasagdahan kay mo nay gusto sa Dios kung kita ga-exercise ato physical body as well as atong intellectual capacity. Ang last karon nga dimension ng atong hisgutan, mga kaigsunan, kay hapit ng time, the emotional dimension recognizes awareness and acceptance and healthy expression of one's feelings such as happiness, hope, love, joy, and sadness, anger, fear, and or stress. Emotional wellness encompasses optimism, self-esteem, and self-acceptance. So mauni ang usa sa mga dimension nato, ang atong pagbati, mga kaigsuunan, nga kinahanglan atong ilhon o atong dawaton. Ang healthy ka na bitaw, himsog nga pakita sa ato ang pagbati, mga kaigsunan, sama sa pagkamalipayon, nga naatay positive vibes, naatay paglaom, naatay pagkamahigugmaon, kalipay, napoy sadness sa panahon nga naatay mga problema, masabo man ta. Naputay panahon nga masuko pod ta. Naputay panahon nga mahadlok pod ta. Nya ma-stress pod ta, mga kaigsunan. Pero niingon diri ang atong pagkahimsog sa atong pagbati nalangkob kini, mga kaigsunan, sa pagiging optimist. Kanang looking at the bright side of life, looking at something good in every situation and in every person. That is optimism. Unsa pa gyud? Self-esteem.
kanang paghatag nimo value sa imong kaugalingon. Nga makaingon ka, pinangga ko sa Ginoo, gituga ko niya, so ako ning ampingan ang akong kaugalingon. Kinahanglan doon ako'y confidence. But of course, atog yung atog yung ang punon, i-claim na to ang mga saad sa Ginoo. Nga, kinahanglan mga kaigsuunan, atong dawaton ang kung unsa kita, giunsa kita pag atiman sa Ginoo. Self-acceptance. Na may mga tao nga, sila mismo mo'y manaway silang kaugalingon. Maot man ko, bugo man ko. Dili na mga kaigsuunan. And everything and every person na agay something. Okay? So, kaya lang, ay time na, padayuno natin ni ugma sa gabi mga kaigsuunan. Pahitungon ni ining kahimtangan sa tao, the nature of man, para makasabot kita mga kaigsuunan. Nga kita gituga sa Dios ug adunay purpose ang atong kinabuhi nining kalibutan. So, hinaot nga magpadayon ka mo pagsuporta niini, i-share nato mga kaigsuunan para niining stressful nga kalibutan aduna kita'y makatunan, di lang kita kundi ang uban. So I hope inyo kini i-share ngadto sa inyong family members, sa inyong friends, associates nga nagkinahanglan niini aron masabtan nato kung unsa gyud kita bilang tawo nga gituga sa Dios. Mag-ampo kita mga kaigsuunan. Amahan nga balaan, salamat niini kay gayunan gihatag mo kanamo nga among na sabtan ining kagabhion ang among kahimtangan bilang tao nga imong iumol mo kami amahan gikan sa yuta apan gitagaan mo kami kinabuhi pinaagi sa gininhawas kinabuhi ug mo kaming buhi nga usa Ginoo tabangi kami sa pag sabot kanunay sa imuhang himo alang kanamo masabtan namo among kaugalingon pahat ngadto sa uban aron usab sila makasabot sa kabililhon sa salamat o Dios na kining maong broadcast makaabot sa daghang mga katawhan ug makaila sila. Salamat sa kamatuoran nga amo nabasa gikan sa balaang kasulatan. Nga mooy mogiya kanamo nga makasabot kami sa kamatuoran nga gisulti sa kasulatan. Salamat amahan sa imong makanamo, salamat sa imong paggiya, sa imuhang pagpanalipod labi na sa among mga viewers kundi man sila karon. Unta do na sila'y panahon sa pagpamalandong may tungod sa kabilin. Salamat na ikaw magapasaylo sa among mga sala. Kung nakapasubo kami, amahan, hinaot ikaw magahupay sa maong nahimo namo na nakapasubo. Kaya mong ginapangayo, once kapasayloan sa mga sala, in Jesus' name, Amen. So mga kaigsuunan, hinaot magasunod kamo kanamo sa gihapon ug sa gabi. Daghang salamat. God bless. Good night.